Mga igsuon, mga anak sa Dios. Usa ka makalingaw nga parody nga naa sa YouTube karon mao ang The Greatest Action Story Ever Told. Naghulagway ni sa istorya ni Terminator nga giprogram nga mubalik sa panahon ni Jesus aron pugngan nga mamatay siya. So nibalik si Terminator sa panahon ni Jesus aron buhaton ang tanan aron malikay si Jesus sa mga kadautan. Maong sa una nilang kita, ni duol pinakalit si Terminator ngadto kang Jesus og nagpahibalo kaniya nga si Jesus iyang luwason. Mao nga kadtong gubot kaayo ni siya gyud kay ang nahitabo si Terminator makig-away na sa mga Pariseo ug mga Saduceo. Mao nga kanunay sila nga maglalis ni Jesus kay mag-apil-apil naman gyud si Terminator sa kada adlaw nga buhat ni Jesus. Sa dihang katapusang panihapon na, sa pagsugod pa lang ni Judas didto sa upper room, gipusil dayon ni Terminator si Judas aron dili madayon ang pagdakop kang Jesus. Naglalis pa pud si Jesus og Terminator. Gibuhi ni Jesus si Judas apan gipusil na pud ni Terminator. Mao nga rayot gubot kaayo ang panghitabo. Apan bisan unsaon niya og paningkamot, wala gyud niya napugngan ang pag-antos ug kamatayon ni Kristo. Sa katapusan sa mao nga parody, makita siya nga nagbarog sa tiilan sa krus uban ni Maria nga naghilak. Ug samtang naghilak si Maria, iyang gialam-alaman si Maria og giingnan, "Do not worry, he is coming back." Ayaw kabalaka kay mubalik ra siya. Gikan ini nga hulagway sa sakripisyo o paglaom, mosulod kita sa ebanghelyo karong adlaw diin naanata sa panahon sa Kwaresma. Kung diin ang sentro sa atong mga pamalandong mao ang Kristiyano nga pag-antos ni Jesus. Isip buena mano nining pagsulod nato sa Miyerkules sa Badles, si Jesus nagtudlo mahitungod sa pagampo, paghatag ngadto sa mga kabus ug pagpuasa nga dili alang sa pagpasikat kundi alang sa pagpalalom sa atong tinuod nga relasyon sa Dios. Unsay atong makutlo karong adlaw? Unang punto, ang Dios dili malimbungan sa panggawas nga porma. Iyang tan-awon ang tinuod nga motibo sa atong kasing-kasing. Mingon si Jesus, "Beware of practicing your righteousness before others in order to be seen by them." Matthew 6:1. Pagbantay kamo sa pagbuhat sa inyong pagkamatarong sa atubangan sa mga tao aron makita nila kamo. Gibadlong ni Jesus ang pagpakaaron ingnon nga nagtinguha og pasidungog gikan sa tao imbis nga sa Dios. Ang paghatag og hinabang, ang pagampo ug pagpuasa dili pasundayag kundi paghalad sa kasing-kasing. Mao nga kinahanglan nato susihon kung ang ato maayo nga mga buhat ba gihimo alang sa Dios o alang sa appreciation sa uban. Sa kultura sa panahon ni Jesus, adunay mga tao nga klaro gyud nga magpakita sa ilang relihiyosong buhat aron daygon. Ang tinuod nga pagkabalaan makita sa integridad bisan walay nakakita. Ang pag-ampo sa Kwaresma mahimong mas lawom kung kini gikan sa kasing-kasing ug dili sa porma lang. Busa ang Kwaresma dili panahon sa pagpakitang gilas sa espirituhanong buhat. Kini panahon sa paghinulsol. Ang Dios dili nato malimbungan sa panggawas nga porma. Iyang tan-awon ang tinuod nga motibo sa atong kasing-kasing. Ikaduhang punto, dili lang pagkaon ang atong likayan, kundi usab ang mga batasan nga makapalayo nato sa Dios. Ang pagpuasa og sakripisyo adunay tuyo sa pagbag-o sa kasing-kasing. Mingon si Jesus, "When you fast, do not look gloomy like the hypocrites." Matthew 6:16. Kung magpuasa kamo, ayaw pagpakita nga masulubon sama sa mga ipokrito.
Ang pagpuasa dili drama o pagpangayo og simpatiya, kundili usa ka disiplina sa kasing-kasing. Ang atong sakripisyo sa Kwaresma kinahanglan magdala og gugma og kalinaw, dili kasuko o pagpasigarbo. Kini nagpasabot nga ang sakripisyo dili angay nga ipahibalo sa tanan. Ang tinuod nga pagpuasa mahimo o pinaagi sa paglikay sa sala o pagtabang sa uban. Dili lang pagkaon ang atong likayan, kundili usab ang mga batasan nga makapalayo nato sa Dios. Story time. Karong adlaw, Miyerkules sa Badlis, nagsugod kita sa usa ka bag-ong panaw sa Kwaresma. Ang abo nga ibutang sa atong agtang, usa ka pahinumdom nga kita gikan sa abog ug mobalik kita ngadto sa abog. Usa sa mga hagit niini mao ang pag-atubang sa atong kaugalingong kahuyang ug sala. Daghan ang maglisod sa pagpadayon sa ilang panumpa sa pagpuasa o paglikay sa mga bisyo. Ang uban mahadlok nga basin dili nila matuman ang ilang mga resolutions diha sa Ginoo. Apan ang tinuod nga hagit mao ang pagbag-o sa kasing-kasing, dili lang sa porma-porma. Ang Kwaresma nag-awhag sa paghinay-hinay sa kinabuhi aron makadungog sa tingog sa Dios. Kinahanglan nato ang disiplina sa pag-ampo ug usab ang atong pagtabang sa mga kabus o sa mga taong nanginahanglan. Usa-usab kahagit ang pagpasaylo sa mga nakasala kanato. Ang abo dili simbolo sa kapildihan, kundi sa paglaom nga pinaagi sa paghinulsol adunay bag-ong kinabuhi. Busa ang Miyerkules sa Badlis, usa ka pagsugod sa atong panaw uban ni Hesus padung sa pagkabanhaw. Mga igsoon, mga anak sa Dios, karong adlaw gitawag kita sa pagsugod sa Kwaresma uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing. Ayaw himua ang inyong pag-ampo o pagpuasa isip pasundayag sa uban. Ayaw kahadlok sa paghinulsol kay ang Dios puno usab sa kaluoy. Lakaw uban sa paglaom kay naara jud ang Ginoo. Ug hinaot nga sa pagkahuman nato sa Kwaresma, mahimong mas tin-aw ang atong pagtuo ug mas lig-on ang atong gugma sa Dios ug sa atong isig katao. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.